Daygunta ang Ginoo uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw bubulad lang. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaaw sa kanino. Mga igsuon, padayon natong giampo karon ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod nga unta magpuyo nata, labi na ang atong mga leaders sa gobyerno ug sa simbahan, magpuyo unta subay sa Dios non nga hiyas, labi na ang pagbaton o pagpatunhay sa hustisya o kamatuoran. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato, pinaagi aning pagpamalit sa atong mga slots aron matuman ang atong mga proyekto, hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kaayuhan sa lawas ug sa kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita, o makagagahom og dili makita nga Dios sa pag-abot sa imong kahayag, gihinginlan nimo ang kangitngit sa kalibutan. Dasiga kami aron sa ulogo namo uban sa angayng pagdaig ang dakong himaya sa pagkatao sa imong bugtong anak. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Kun tumano nato ang mga sugo sa Dios, mapaniguro nato nga makaila kita kaniya. Kun may moingon, nakaila ako sa Dios, apan wala magtuman sa iyang gisugo, baka kun kanang tawhana ug wala kaniya ang kamatuoran. Apan ang nagtuman sa iyang sugo maoy hingpit nga paghigugma sa Dios.
Masiguro nato nga nagkinabuhi kita sumala sa kabubuton sa Dios pinaagi niining musunod. Ang nag-ingon nga siya anaa sa Dios kinahanglan magkinabuhi sama kang Hesukristo. Minahal kong mga igsuon, dili bag-o ang sugo nga gisulat ko kaninyo. Karaan kining sugua ug diha na kini kaninyo sukad pa sa sinugdan, kay mauman kini ang mensahe nga inyo nang nadungog. Apan bag-o kining sugua nga gisulat ko kaninyo ug makita ang kamatuoran niini diha kang Kristo ug diha kaninyo usab. Kay miagi na ang kangitngit ug midan-ag na ang matuod nga kahayag. Ang nag-ingon nga anaa siya sa kahayag, apan nagdumot gihapon sa iyang isig katawo, anaa pa sa kangitngit. Ug ang nahigugma sa iyang isig katawo, anaa sa kahayag, busa walay bisan unsa diha kaniya nga makaangin sa uban sa pagpakasala. Apan ang nagdumot sa iyang isig katawo, anaa pa sa kangitngit, naglakaw siya sa kangitngit ug wala masayod kun asa siya paingon. Kay gibutaan man siya sa kangitngit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pagsadya langit ug yuta, pagsadya langit ug yuta, awit yang Ginoo ug bagong awit, awit yang Ginoo kamong tanang kayutan, awiti ang Ginoo daygang iyang ngalan. Pagsadya langit ug yuta, ipaybalo ang iyang kaluwasan sa tanang adlaw, iasoy ang iyang himaya diha sa kanasuran, diha sa tanang katawan, ang iyang katingalahang mga buhat. Pagsadya langit ug yuta, ang Ginoo nagbuhat sa kalangitan, ang kasanag o kambong nagauna kaniya, ang pagdaig o kahalangdon, ana sa iyang santuaryo. Pagsadya langit ug yuta,
Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, o Ginoo. Miabot ang panahon nga si Jose o si Maria magtuman sa seremonyas sa paghinlo sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Busa gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. Mao kini ang nasulat sa balaod sa Ginoo. Ang tanang panganayng lalaki kinahanglang ihalad ngadto sa Ginoo. Miadto usab sila aron paghalad sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo. Usa ka paris nga tukmo og duha ka kuyabog nga salampati. Nining panahona may tawo nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlag Simeon. Maayo siyang tao og mahadlokon sa Dios og nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Nag-uban kaniya ang Espiritu Santo og gipasaligan siya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod makita niya ang Mesiyas nga gisaad sa Ginoo. Minanduan sa Espiritu, misulod si Simeon sa templo. Sa gidala na si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo, aron didto ilang himuon kaniya ang gisugo sa balaod, gikugos ni Simeon ang bata ug nagpasalamat siya sa Dios. Karon Ginoo, kay imo namang gituman ang imong saad, itugot na nga ang imong sulugoon muhalin na nga malinawon. Kaysa kaugalingon kong mga mata, nakita ko ang imong kaluwasan, nga imong giandam atubangan sa tanang katawhan. Usa kakahayag nga magpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudiyo, ug maghatag sa imong himaya ngadto sa imong katawhan ang Israel. Nahibulong ang amahan ug ang inahan sa bata sa pagkadungog nila sa mga butang nga gisulti ni Simeon bahin kaniya. Unya, nanalangin si Simeon kanila ug miingon kang Maria nga inahan sa bata. Kining bataa gipili sa Dios alang sa kalaglagan ug kaluwasan sa daghang mga tawo sa Israel. Mahimo siyang ilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tao, ug tungod niini madayag ang ilang mga tinaguang huna-huna, ug ang kaguol sama sa usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Sa atong unang pagbasa, hisgutan diri ni San Juan, nga mahimo gitang bakakon, basta moingon tang nahigugma tas Ginoo, pero nagdumot ta sa atong isig katao. Lingyay mong tupad, ing na bakakon ka, ing na ba yung tupad. Pasabot ana, kanang gasigig simba, unya nagsigi pagyugmisa sa maaning nagwali karon, unya dunay mga tao nga ilang gidumtan, dunay mga tao nga dili nila dawaton. Nya magsigig ingon, Ginoo, I love you Lord, you are my God, you are my everything. Unya gasigig dumot sa iyang isig katao, mga bakako na. No? Magsigi pagyog brunda, magsigi pag rosaryo, kubalo na kaigtuhod,
daghan pa kayong mga debosyon, kada adlaw na agyo'y kaugalingong debosyon, pero siging kusmod sa naong ngadtos nangutang nila, kay katulo na lang nagpasko, wa sa gyud ni partial ang nangutang, kana bakako na nga tao. Nilingi ag usab, imong tupad, ingna maningil pakag utang, ingna ko no, na sige pakagpaningil anang utang. So unsaon man nato mga igsoon pagpakita gyud ang tinuod natong gugmas Ginoo, naa gyud sa atong pagtuman sa mga sugo sa Ginoo. Nya ang sugo sa Ginoo gugma man, nakasintro man gyud gugma, nya apil man sa paghigugma kanang kaaway, mo nang wa na gyud tay kaaway basta nahigugma tas Ginoo. Di ba? Simple kayo ang logic. Dili na kinahanglang ato pa ng lalison og maayo. Nang malipay ko anang atong mga naa sa Congress, naa sa Senate, kay maglalis na sila kanang naas korte, na ipipila nila, di noon tanan, lalis silang maayo dito, insultuhay, pero inighuman, mag-inagbayay raman sila, mag-kopi-kopi raman na sila. Muingon raman na sila, walang personalan paniro ha. Walang personalan. Ana ganing trabaho lang ito. Kanay ana ba? Ipapriso nimo, nya suod lang yapon mo kay ipapriso ka kay sadaan man ka. Ana, napamatud-an man kang sadaan, imo man yung gikurakot ang flood control o kaha ang mga budget sa atong medical or sa military or sa education or sa kanang farm to market o kaha usahay pa gani kurakoton pa ang budget para sa mga kaning mga naigo bitaw sa mga kalamidad. Kadaghan na to mga issues una, panahos Yolanda, amot panahos Odit baka, panahos mga linog, na idaghang mga gipanghatag, naa sa iakyos nga, gikurakot, ang uban, na gipili-pili lang ilang suod. Ano? Wadi mo kadungog ang mga isyu ha? Oy. Unya, og mapriso ka tungod ana, di. Kanang mga confidential fund, ug mapriso ka, napamatud-an, pero dili ta mag-away. Ug maigo ta sustisya, di lang ta mag-away. Na mga asawa, maingon kani akong bana pa din, musuyop, nga giunay pag-rape akong anak, ako ning ipapriso nako. Sure, ipapriso gyud, pero out of love. Out of love. Aron di ka maimperno. Biyon sa man papapriso sa imong bana nga nang rape sa imong kaugalingong anak, unya out of love. Unsaon man? Hibaw mo. Wa sa mo kibaw. Nya gusto mong tudloan. Ingna nga to imong bana, dong I love you mo nang gada kog pulis. Nabuang ka day nganong love you nya gada man ka ning pulis. Tungod kay di ko gustong mapunan pa nimo ang imong sa kay nahigugma ko nimo. Mao nang akong gida ang pulis aron mutabang siya nga dili na mapunan ang imong sala dinhis atong balay kay basig baliko na sa tunimog kamang atong anak. Mao nang di ay pulis aron adto na ka maghigda sa prisuhan. Yamingon sa na imong bana, salamat dayha sa imong tabang, hindi kagawas nako, patyon tamong tanan. Mga animal mo, man ginaingon ana, hulga-hulga, bantay lang mo ninyong gibuhat, makagawas lang kong animala mo, ana, hutdon tagyod mo. Niya, unsa may imong isulti? There is no greater love than to lay down your life for your beloved. Dong, kung makagawas na kapuhon o imuming patyon, mas bali pag magpakamatay ko para nimo kaysa magtanaw ko magsigi kag pakasa. I love you very much. Nindotan, ano? Ang saman, okay na.
Mao man gunay gibuhat ni Kristo god. Giingnan man siya, sige ron. Sige higimig sulti. Patyon gyud kanamo. Nya unsa may gisulting Kristo? Amahan ko, pasayloa sila kay wa masayod silang gibuhat. Pero kay nasayod man ko, itug-an ko gyud ni. Mao na diri sa atong ebanghelyo, gitag-an ni Simeon na kining bataa si Jesus mao ni ang magpaila sa kamatuoran nga maoy kahayag sa kalibutan. Unya supakon siya sa daghang mga tao. Dili lang supak na gikuan siya, gilalis. Supak yun nga, gipatay gid siya. Mo nang giingnan ni Simeon si Maria, ang espada, mura unyag, ang kasakit, mura unyag espada nga mutusok sa imong kasing-kasing. Kay supakon man, kani muwali tag kamatuoran, ana, mabutang kita sa placard. Ana, lagi. Ay, pipila nga mo takes na ko. Pader nga nung magsigim kag hisgot og politika nga na may separasyon ang simbahan o ang gobyerno. Ako sang gitubag, nga no man lagi magtukod mig simbahan, ngayo man lagi mig building permits gobyerno. Nga no man lagi mamutol mig kahoy diri sa simbahan, dakpon man lagi mis DNR. Nga separasyon man kani. Di ba? Ingnon man may waman mo'y permit nga mamutol ka, mangural mi dinis among yuta, mangayo man lagi tag fencing permit. Separation man ka. Watay butanay. Oy, di na maooy. Ang tinuod, sa usa lang ka aspeto ba? Musait lang kong example nga, di gyud pwedeng magsagol ang simbahan o ang gobyerno. O para nako, maon ni tingali ang gipasabot nga sa pag-manage sa affairs sa gobyerno, sama ng pagpangulikta og mga taxes sa mga tao, ang mga balaod nga ilang himuon paghimo ang mga taxes unya og makulikta na ang paggamit ni ana og unsay gamitan asa na ipahigayon. Ang pag-manage sa atong funding gikan sa mga taxes, exclusive na sa mga government officials. Wa gid may labot ana. Ang amo sang pagpangulikta dinhi sud sa simbahan, ang mga donations o ang pag-manage ni ana para sa mga affairs sa simbahan, way labot ana ang gobyerno. Administrative and governing functions, ang simbahan o ang gobyerno dili pwedeng magsagol. Di ba? Pero sa moral dimensions, mag-abot diha ang simbahan o ang gobyerno. Pasabot, kung doon na mga binuang ang paggamit sa taxes sa gobyerno, muhisgot na ana ang simbahan kay moral aspect naman na. Kung ang pari mang-rape na sa lector, sa youth or sa sakristan, mangilabot na ana ang gobyerno. Munang nangapriso ang mga pari. Gipangkiha ang mga pari. Kay naa naman na siya sa moral dimension. Mag-abot maning justice, ang legal o ang moral, mag-abot diha sa aksyon. Muna mag-abot yun ta. Kay maura man ang tawhana ang atong giatiman. Kamo, maurasan mo ang magbubuhis. Ako, magbubuhisan ko. Ang akong kulikta, akong stipend, way buhis. Pero ang akong gigamitan, pulos ko nagbayad og buhis. O di, muhisgot sa ta, mutudlo sa ta. And truth is all encompassing. Mausakto ba ng pagkaworda? Ang kamatuoran, mulatas na siya sa gobyerno o sa simbahan.
there is only one truth in life. Truth is always truth. Kung nangalusno ng flood control kay substandard o kaha ghost projects, di ta mo hisgot ana nga maapil man ta dinhi sumagod karon no. Pila man nato ka mga parishioners ang nangamatay tungod sa baha. Nya di ta mangilabot ana. Pila kabuk mga balay, mga properties na nga daot, mga bot dinhi magsige ta og hangyo nato. Tabangi mi ani pader, tabangi mi ani wa na mi balay, wa na mi balay. Di ta mangilabot ana. Kuan naman na. Moral dimension naman na. Moral responsibility. Both the government and the church should do something. Munas Mother Teresa, paggubat, niadto siya war zone. Ingon siya sa obispo, adtuon ako ng gagubat kay naidaghan diya mga bata o mga tiguwa nga di nakalakaw o masakiton, akong i-rescue. Ingon sang obispo, nabuang ka diha, maigo kas bala. Ingon siya, magdakog bandirang puti. O pag-announce yun nga si Mother Teresa mo adto dito kay manguha siya ato mga tiguang o mga masakiton o mga bata, nag-ceasefire ang bawat kuan sa ceasefire sa tag 24 hours mantingan lito kay musod si Mother Teresa, paggawas Mother Teresa gubat na sad sila ana sa to pagrespetuhan nga naman kay dunay moral responsibility ang simbahan pagluwas sa katauhan physically and spiritually. Mao sa na ang gobyerno ay sa ninyo ibaliwa ang among spiritual aspect. Kay magsigi lang niya mo dihag pamakak, magsigi na lamog tabon-tabon anang kamatuoran. Unsa may mahitabo sa mga taong lagot na kaayo nga mao ra man sanay manimba. Kung ikaw naigo ka sa injustisya sa atong mga pangagamhanan, mamayor man, kapitan man, gobernador man, nya magsigi kag simba din ni kusmod kay kag naong. Unsa may batio namo diri nganong gakusmod ka nya sa una unta smiling man ka. Nya di na ka mohog kolekta. Ni man gamay. Gamay na kita kolekta ato ning susihon nganong ni gamay man ni. Uy na naglagot naman di ay ni. Perti naman di ini mga laguta. Nya punan pas pare nga. Di sa gyud mo hatag bisag 5 kilo nga bugas. Sige hinugsikan koleksyon ana samot. Kusmo na gyud kay now. Nya magsigig ingon nga naatay project, nya nangalata na lang ang tarpaulin, wa gyud mo barog ang project, daghan na kay gikolekta, namo samot mo ingon na sa tong nisimba, parihala mo. Parihala mo, ghost project lang yapon. Arita simbahan, ghost project. Aritas gobyerno, ghost project. May mong pakungo na inyong mga may lang mo tabi. Pero di mo kamo ang mabuhat. Ana. Nya, di ta mag-abot diha. Mag-abot ta. Mauna, magkoreksyonay ta. Magtinabangay ta. Na inidangop na to din kay gihingin lang kuno siya siyang ginikanan. More than a month ago. Ako na lang yung mensyonon yang diya yung senior citizen ID. Si Rafael Inquito Nigre, taga Binaubaw, Bantayan, Cebu. Natao siya September 17, 1964. Ako November 24, 1963. Maguwang ko niya usa ka tuig. Niya nihangyo siya diri pag-abot niya atong mga more than a month ago, nihangyo siya nga mo trabaho. Niya kaning atong pagtukod og mga balay, ako siyang gi-reserve ingon ko basig mo qualify ka, apply lang mo niya kung magsugod nami. Niya wa man koy kaabutan father. Nako adtos barangay. Ning adtos barangay. Pag-abot sa barangay, ingon sang taga-barangay, pwede ka dinhi mo higda-higda, aning dapit dinhi, ngita lang tag-suok-suok, pero wa may ikapakaon. Pader, mukahigda ko dito, pertirbang lamok, pero wa may pagkaon. Nako, dinhi lang ka mukuhag pagkaon. O ang katapusan niyang kuhag pagkaon, gabi, ikaon siya diha,
Nya pagka alas 2 sa kaadlawon ganiha giatake og karon namatay. May he rest in peace. Nangita pa sila tagtungod kani si Rafael Inquito Negre. Kinsa ninyo ani ang tagtungod? Palihog i-claim diri. Di ani ron sa atong RHO man tingali na bas RHO. Di adiri sa Compostela. Ari alami diri. Kay ato na ginunta ni siyang tabangan para makakuan kay able pa man kay siya. Bisag unsa kunong trabaho nagabi ning kuha pag itong pagkaon. Ang ako lang natandugan kay sigihan nila kunong pangutana sa dihang giatake na. Ang katapusan kunong gilitok na nga ningon kuno Father Siano. Ikaw gyud Rafael imo jud kong giapil-apil. Ningon kuno Father Siano mo kuno gisulti ron didto ingon nga ang katapusan nga nalitok Father Siano unya namatay dayon siya. Wa ko kay bao og ningon ba siya why ayos Father Siano. O ningon baka siya sunod nako Father Siano. Wa ko kay bao basta Father Siano ra may gisulti. So mga igsoon, kining mga tawhanang niyan di na nato maihap. Libuan na ka mga tao. Sukad pa ko dito sa San Vicente Ferrer. Daghan kay mga tao muanhin nato susama ani kahimtang. Unsa may among tawag diha bisag inyo ng pangutano ng taga-opisina, ang gitudlo nako nila na ana gani mga ingon ana ang atong itawag Jesus. Nya pasuwata dayon. Mo na inignay daghang suwat diha, mo text din na sila kung tuwa kos gawas, Father, di anay daghang suwat ang mga Jesus. Nigtanaw nako wa gi ayo ni mga Jesus. Mo pay minus kay tagkolekta pero di man kita gusto nga mulakaw nga dili makada. Ato magyong tagaan. Mo nang mag-average ta dinhi og charitable expenditures og mga 1.5 million kada buwan. Mo na makatabang-tabang nig jutay ang akong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod kay matagaan man sa tag na income makatabang-tabang yun. Apil na ana ang mga scholars, apil na ana ang atong mga simbahan sa dusahay, mga communities nga mangayo nato nga nasa sila mga affairs ngadto sa mga religious communities ato man ginang itabang mo na mo average kita og mga 1.5 million kada buwan. Imagine ninyo pila ray atong kolekta dire. No? Mo nang do na gitay negative nya usahay ang ato mga workers mag 4-day work ra sila nga bayaran. 7 days ang ilang trabaho pero 4 days ra ang bayaran. Apil sad ko. Usahay akong stipend akong i-divide into 7 nya ang 4 shares ra akong kwaon. Uli sa nako ang 3 shares para makapuno-puno sa atong operating expenses. Salamat arong December kay dako-dako tag kolekta Misa de Gallo. Nay ato parong initial ang gross nato atong kaning kuan kaniniya. Unsa ditawag ani? Tree of gratitude sa ikhat og kolekta nato. Gross lang niha ning kita na ta og 3.3 million. Natong expenses mga 4 million raman. So nananghid ko sa atong Finance Council o Pastoral Council nga pwede bag akong computan og 13th month pay ang atong mga staff ning okay man sila na ato nang na-release ang 13th month pay. Ambot wa baka man nagtungit ning mga kanahang dagko. Unya karon na sad before mo ending tuiga basig mahatag nato ang differential katong tanan nilang na save kay wa tagai katong nag 4 days usahay mag 5 days usahay mag 6 days allowance rami ang wa matagai akong gipa-compute sa atong accounting o basin pa atong ihatag okay ra ninyo. Basin lang natay kwarta. Nya ningon isla Pader,
Savings ra din na namo naku dili oy. Natimingan lang ana atay kolektang arang-arang. Pero sa sunod, di na savings. Donisyon na gina ninyo sa simbahan. Donisyon na ninyo sa katawhan. O niya, ma-refund din. Kaya na ay arang-arang ang kolekta. O di, thanks be to God. Naghigugmay ta. Di ba? Ug mausan ni, na-appeal ni sila. Ang para unta nato spend gid dire masuyop gyud ani. Pero dako na biya kolekta. Mag-average good tagod o kolekta din sa ako nang report gahapon, mag-average tag 9 million kada buwan. Sa ato bang tanan na donation, anang slot-slot, nya kolekta, mga pamisa, minteryo, mag-average tag 9 million oy. Kanako na ana, di ba? So, dato kay tas tanan pero pobre lang. Mo na ingon nga dato mi pero nagkalisod. Pero nagkalisod mi, pero haruhay. Wa mo pasabot ana, manindog na ta. Mga igsoon, ang Dios nagpakita sa iyang dakong gugma, pinaagi sa natawo nato nga manluluwas. Busa, mudangob kita kaniya uban sa pagpaubos ug moingon kita, matidud-anong Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Matidul-anong Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Ngang banay sa simbahan, mamahimong sumbanan ug giya alang sa mga kanasuran sa kalibutan, diha sa ilang pagpangita alang sa manag-uyon ug kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Matidul-anong Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga magpakita kitag mas dakong pagpasalamat sa atong mga sakop sa pamilya, kansang paghigugma atong gibaliwala. Magampo kita sa Ginoo. Matidul-anong Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga kabanayan nga nahimulag magkahiuli na sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Matidul-anong Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga makabaton ang mga masakiton sa mainitong hugma sa suporta gikan sa ilang mga sakop sa pamilya, magampo kita sa Ginoo. Matidul-anong Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga siya landong tiyupilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Matidul-anong Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinagi sa pangama o paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug pangandoy, magampo kita sa Ginoo. Matidul-anong Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga mga tanang benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong proyekto, nga tagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulangkos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Matidul-anong Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga pahulayong dayon ug kahayag nga walay pagkapalong, mabatunan na nila nga mitaliwan gikan niining kalibutana, magampo kita sa Ginoo. Matidul-anong Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Langit nun og mahigugmaong Amahan, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy nga naha kanimo, uban sa gugma og pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, timaan sa mugma, sa bubagsan dusa. Kining panlog, kining bino,
kanamo, o langit ng amahan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong makamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang among mga gasa nga maoy timaan sa atong mahimayaong pagbinayluay. Pinaagi niining mga halad nga imong gihatag, mahimo unta kaming angay sa pagdawat kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Away ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagkadiyos, apan karon nakita siya nga nagpakatao sama gayod kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhi niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang ipabalik ang mga tao nga gihinginlan nganha sa imong langitnong gingharian ug busa duyog sa panon sa mga anghel. Kanimo nagadayeg kami nga puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon, Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani.
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na si Rafael. Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi og ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, uabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong sayuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan.
ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaaw sa kanino. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inigsuonay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Panipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light for the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Longing for peace, our world is troubled. Longing for hope, many despair. Your word alone has power to save us. Make us your living voice. Magampo kita. Itugot, O Dios, nga makagagahom, nga pinaagi sa gahom sa santos nga misa, magmalig-on unta sa kanunay ang among kinabuhi, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa naghalad sa ikhak. Labing gamhanan og mahigugmaong amahan, tuburan sa kinabuhi, grasya o gahom, gihimo mo kami sa imong larawan o kasamahan, aron mo ambit sa imong kinabuhi, kalipay o kabalaan, ihatag ang imong way sukod nga panalangin alang niining imong mga anak, nga malipayon o mapasalamaton nga mihalad sa ilang mga edad, o kinabuhi pinaagi sa edad ko, halad ko o ikhak nga programa dinhi sa among parokya.
Puna sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, ilabi na gayod ang kalipay, kalinaw, maayong panglawas, panalipod, kaalam o kalampusan sa ilang mga plano o buluhaton, karon og sa tanang adlaw sa ilang kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Birhen sa Pilar, Iampo mo kami. Santiago Apostol, Iampo mo kami. usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kalinaw. Nya mahitabo ra ni kon kanunay tang magpuyo sa kamatuoran. Usa sa mga kamatuoran mao ang paghigugma sa atong mga nanginahanglang kaigsuonan. Nya ato ning gipaagi sa atong mga slots. So padayon tagpalit og slots ang atong Grace tag 100 pesos. Nya na ani 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Ang atong PPSC para sa atong mga ongoing projects dinhi tag 100 pesos gyapon ni. Nya na ani 162 slot challenge nga tag 16,200 per challenge. Ang atong DPR para itukod nato sa mga balay atong nabanlas baha tag 100 pesos gihapon. Musugod na ta karong simanaha sa pagpanukod og mga balay, maka-cover na ta sigon sa atong budget, maka-cover na tag mga 44 kabalay tingali ang atong mahimo. So at least na natay mahatag-hatag. Padayon mong support sa akong YouTube channel kaning Padriciano Ubod, 281,000 subscribers na ni. Nya sige lang gyud view, like, share ug subscribe. Nya ang atong schedule sa New Year karong December 31 na Vigil Mass alas 9 sa gabi. Nya sa January 1 alas 6 sa buntag, alas 10 sa buntag, alas 12:15 sa udto, alas 5 sa hapon o alas 7 sa gabi. Nya usbo nako pagpahibalo kaning free college scholarship nga gi-offer sa Balamban Extensive Skills and Technology Incorporation dito sa Balamban under ni sa pamilya nila ni Brad Boy Mantuhak. Ako ning i-recommend kay mga buutan kaning pamilya ha, di gid mo pasagdan ani. So libre ni tanan ang mo eskwela, libre na mo sa tuition, libre na mo sa classroom, sana dorm, niya ambot pagkaon, am sa gamayng allowance, o niya basta almost libre gid, almost 100%. Maka-eskwela mo hangtod mahuman mo sa inyong gipili nga kurso. Tanawa lang sa ato dinhing brochure, o niya i-contact lang adto ang contact persons aron dili mo maawahi kay first come first serve. 700 ra ka mga slots ang available na lang karon. Salamat kayo aning programa sa gobyerno nga libre nga edukasyon. Unya katapusan si Rafael Negre nga karon ni panaw ang iyaning kaliwa tingali na asbantayan kay didto maning iyang senior citizen. Atong hangyo ninyo mga kaliwat, kontaka diri sa parokya o sa atong LGU sa Compostela aron na ma-claim ninyo or ma-facilitate kung saon ni pagpahimutang ang patayng lawas sa atong igsuon nga si Rafael Negre. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa sa kanin. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang mahal mo nga panalangin amo na karon
mensahe sa kaluluwa.